Hi guys, welcome back to our channel. So for today's video guys, sana po may sa ibabaw kay magkopras. So yun guys, ganyan na siya, binalatan siya gamit to, ganito. Ganyan. Buntanan. Bahala na mo kung unsay Tagalog ka na. Luis. Ito yung kinuhit. Ito yung kinarit guys nung pumunta kami. Tapos ngayon ganito na siya. Tanggal na yung balat. Ayan yung ano niya, oh, balat. Lugit wing. Lugitin mo to. Hindi mo. Lugitin mo to. Diwo. Pangit ang puti. Oh, lugit. Inga na maglugit. Ganyan maglugit. Tapos pag tapos na maglugit, maglugit. Maglanda na, diri. Matmat. Matmat. Ma, may isang bag. Tapos ayan, may butas yan dyan. Yan yung lalagyan ng apoy. Ayan, pag ganyan siya. Ma. Ayan, dyan nilalagay yung gilugit na lube. Hig. Bisan mo. Na. Ah. Ah. May sahod ka dos, isang lube. Ganyan sahod namin dati kay mama eh. Hi fans. Sabi ko kala ko mag-ML. Iba pala yung i-set. Set pala ng nyog. Ha? Yan. Sabaw. Sabaw daw, sabaw. Wow. Sabaw. Wabaw ba di? Saan to? Ano ito sa Dipologron? Adto. Wait, ako naman patay. Patay. Ganyan nagawa ko dati. Ano ka ba? Bababagal yun. Nalalamangan ako. Bakit mabilis pa ako sa'yo? Bisa mo. Ayoko na nalalamangan ako. Wow. Subukan daw niya. Sos! 1 piraso, 5 minuto. Sos! Kay vlogger ka man sa Manila. Ay di marunong, Jo. Yan, magsilayas ka. Oh, yan na. Kunin mo na yan. Magsilayas ka. Yan lang yung mahanap mo, di ba? Kasi dyan, magsilayas ka. Mawalang galang na magsilayas ka. Mawalang galang naman ang magsilayas ka. Tao na si kwarta god. Kay dos god ka na buwak. But guys. Kani mo ibut-but. Basta magkupras ni sa una. Kani mong atngan. But. Muna akong buhat sa una magkupras mo guys. Kain ng
Hi, Ma. Hi naman dyan, Ma. Ma. Hi. Hi, hi pa. Hi, hi pa to, guys. Nakaubot-bot. Nakaubot-bot. I don't want it. Ma? Why? Hello? Hello? A few moments later. Na, surrender. Magsaing siya, guys. Tapos yung bahay namin, guys, dati dyan, oh. Dyan. Dito kami nakatira. Kahit walang nagtanong. Kahit walang nagtanong. Tapos ang labahan namin, guys, dun sa sapa, malayo. Dami kasing lang dami, ay daming uod. Saing, guys. Saing tayo, guys. Nalapot na yun. Ang sarap balikan mag-ano yun. Yung mga ginagawa dati. Ulo na, guys. Kapit na. Pagod na meaning daw ah. Fifth tired. Bas na, Nay? Ito pa kay bukal. At ang bibi naming nagkaug-lollipop. Hey! Pahingi lollipop! Pahingi! Oh, tika. Pahingi lollipop, Mat! Pahingi! Pahingi! Agoy! Aso! Ah, oh. Bawal man na mong iPhone. Tunlon. Asa? Akin na. Ba naman to? Bisip ko talaga. Ayan oh. Yan, may but-but yan oh, yung may ano. Yan. Tika nak. Yan, may but-but yan. Ang liit. Maliit pala. Lapit ko lang, boss, ha. Good boss. Pag natapos mo yan, may pamasahe ka.
Marang guys. Tagaan man ko. Tala na. Nalala po yung humba. Sabi ni mama, tinabi daw niya. Ito mo na makita. Hindi tayo marunong maghanap. Hindi mo maintindihan mo, sabi mo cabinet. Sabi mo yung sa CR. No, nabuang ikaw nag-aingon. Nabuang. Cabinet pala. Kaya ang bata niya. Bilisang. Kamu na. Tala. Ay, ang galing naman yan. Bibi, oh, nindot kay sa lingkuranan, guys. Hello, Bi. Panis. Ganda ng upuan, guys, no?